dito siya, te. Na, dali na. Di na sa natusulti ang Steven kay siguro saon niya niya si Rocky. Ah, kanya na Steven, kanya na si Tayan. Human ti kaingna nga dili ka mo anhi dinhi. Baga kag naong giingna ti ka di ko gusto mo tanawan ang pituguhon imong naong kay madawt ako matag tanaw na. Pasultiya sa kunang. Ngano mo nga ni ka dinhi? Pating kang dako, baga kag naong. Dili ka pa to. Ipaunsa ba ni mo Steven? Ipapatay sa nani mo itong tarok na utrog kriminal dako. Gusto na lang, nanay. Baga magunag naong pating. Kapila ko na nabauri nga dili panganhion. Mo anhi lang gyud gihapon. Kuan man ko ng pikta. Ay, na pangatarungan din na! Kay kahibaw mi nga adto ka mo lang banitarok! Bagga ka na mo, pakita gyapon ka din. Hey! Unsay mo ay din niya? Ano na pikta? Imo man ang gi dubudubuhan ka. Wa ka kahibaw? Wa ka kahibaw nga kini kauban atong hingalag tarok. Silang kuyuga atong higayon atong adlaw nga nahulog si Tiban sa pangpang. Wa magay siguro mausan din tabang ni tulod ni Tiban. Hay! Nang pikta. Unsa naman taong kawa man taong ko'y labot ato, oy. Wait, dapat Gawas pa. Amigo maming no ikong. Tinuod na pikta, amigo Miss Rocky. nga Ayaw na na sika-sika eh. nga na magamigo. Dili ko gusto nga makakitaan ang iyang naong. Dili ko gusto mo anhin na dinhi. Wa kag gatanaw niyang naong. Nay murag naong sa tabugok, walang tabugok. Hulas kayong dako. Nang pikta. Namilit lang ko nimo. Muli lang ko. Nya. Mubalik niya ko din. Unsa mo balik? Ha? Aw, di na lang di ay. Balik ka. No ikong. Sige, lakaw na lang Rocky. Magkita lang niya ata. Saan ka pikta? Kuang to sa Rocky. Hello dia. Wa ka kahibaw. Wa kay kalibutan. Sabihin na lang nas nanay kay nagpahungaw na siyang gibati. Pero dili anang taong way sa. Si Tarok pa may ang kontra. Nganong iyang mga pilong sa Rocky? Unsa naman taong ka, oy? Nitago ko kay pinhing mga babae. Nagdududa na ako. Okay? Kinsa man na sila? Ambot lang. Basta kay murag nakailas ako ngan. Kinsa man ka to sila? Basta kay mihunong sila. Katong usa nanaog ug miduol nako. Nangutana og si Tarok bakuno ko. Baka to si Senyorita Lisa o Senyorita Rosie. Ambot lang. Wa siya din mo pangutan ah. Wa na lang kay mauwaw ko kay mga gwapa man. Uwaw ka kagwapa man. Imo ta tong gipangutan ah. Aron imong mailhan. Wa na lang lagi. Maikog man ko. Mauwaw man ko basta mga gwapa. Unsa man? Nakailakas uyab ni Tiban nga anak ni Don Miguel. Uyab ni Tiban. Ambot oy. Si Lisa, gwapa kayo. Anak ni Don Miguel. Pero, nauyab ni Tiban, uy. Asya Rosab. Siya. Di ko makatuo nga makauyab si Tiban og gwapa oy. Kabati ato naong ni Tiban. Wa man gay ko makauyab og gwapa nga. Mas di kalidad paning naong nako kay ni Tiban. Ay, sige ko talaga kalidad. Uy, nanya makadungog na to. Ay, pa mga tutas tindahan. Mga untang barbakuha dito. Ha? Bilo na dito. Gigusla ka? Tama ka, gibito ka? Ay, paghisigutan ng bitok. Kaya ka ng bitok. Kaon sa nag-apil dito. Akong gikaon sa. Ano sa? Oo, sama. Unsa naman to imong lakaw dito?
Na, ay paghisgot akong lakaw kay iso kay ng pita, murag lang pinig, murag lang pinig. Tana ko kadto mga utag bagwa. Hello, attorney. Oo. May udto. Si Lisa ni oo. Aha. Haon niya rin na, attorney. Haon ako ng tanan ng kliyente na to. Kliyente mo ka ni Musteban. Ah. Unya ra lagi na, attorney. Di mo na importante. Ang atong hisgutan, ang kaso ni Teban. Ang katuging giingon ni mo nga, ginanlag tarok. Nakita na mo ganiha sa kasada, nagatang-atang. Dool ila Teban. Attorney. Awa ko kay Bawog, unsa joy tuyo nila. Basta ako nakitaan, kuyog silang Rocky. Bata-bata ni Don Alfonso. Basta mo to ko nakitaan, kaming Rosie. Oo. Ikaw ni bahala, attorney, kung unsaon ni mo pang-evaluate. Basta, maura mo nakita ni Rosie. Ay, day. Taro, ato nang usbon atong strategy. Delikado tag mabukuan eh. May nang sino ikong gi atong ikatubang. Maunay labing maayo, aron di ta mahisabtan sa inahan ni Tiban, ug ni Tiban mismo. O lagi. Unsa kay maayo ani? Taro. Kadtos ni ikong ba? Ang negosyo untuk prutas sa tanong. Ngano man day? Nahibaw na bitaw ko ana. Unsa man day imo nauna-unaan? Huwebes, Domingo. Tuwa man na siya sa tabuan. Mangumprag o tanong. Ay man kumagi aton to atangi. Nan. Pwede. Kana lang Domingo ha. May dakong tabo dito. Musayo lang kita ugma kay aron masakpan gyud nato. Ikay akong sundon. Ugma Huwebes man ato la atangan dito kay siguradong gyud mangumpra siya. Ya, dadong ko na ning kwarta nga ihatag niya. Pila man na. 5,000. Ambing na na. Ambing na ng kwarta. Ako ihatag niya. Ha? Ana, ako ra kay timingon man ako ang paghatag niya. Ako na rin kay amigo man mi. Ay, magdaghag lang as niya. Nya, kano samta mo balik sa abogado Tiban? Ay, sa Lunes naman din yun. Ingnan nga bata niya nga. Pabalikon ta dayon. Atuaw na ning itari karong Domingo aron makakwarta ta. Ako ra ba naparabot dagang gipangali siya. Mga pila to? 20,000 ra ba to? 20,000 man tingali tong bayron. Tingnan mo na. Pero di tama. Hadlok anang gastuhan bisag dublehon pa na. Basta ikatari lang tanis ugis karong Domingo. Lagis. Hisgot sa mo ng bruka. Saan? Di na naman mamati na ko. Hilom di ako. Sagdi rami. Tay. Bisag magdapat kag bulldozer, di na gini mapugnan. Amo nang gibayrang abogado. 50,000 to. Ipasaka dayon sa abogado ang kaso. O niya, kusayon dayon sa huwis.
Pagkahuman, dakpon din tos tarok sa mga pulis, ibalhog din tos bilangguan. Mao na'y angay sa mga taong kriminal tay. Giyod. Nya. Kasapi mo ana. Ikaw, Kong. Sapi, lagi nang naas imong huna-huna. Muna nakadakog mo. Mukha gyud kang pira tay. Kani si Ogis mo ni maghatag og daghang kwarta. Ambutin niyo oy. Kay karong Domingo, itari ni nako aron makakita na may kwarta. Siguro mong yung mudaog ni. Unya ikaw, kung di ka mo pusta, bahala ka sa buhay mo. O na ako natungog, pre. Nanisaan na kanong kaso sa Tiban, batok ni Tarok. Hapit na ako yun. Huwag maging upasaga si Tiban sa kaso. O nga, naninguha si Tarok, masanta ni Tiban. Ipasalay ko to sa Tarok. Hindi kayo na yun magkiyas Tiban ya? Utok bulin na ako na, tawhana. Sakto na pito ito kung isugyot niya. Na, ulaya siya sa gawa sa Pilipinas. Oo, lagi mo na akong itanya niya. Andan mo pag apagas kasuhan. Pero, kung sa mahinong tawhana nga, ipangayon mahinong kong 5 kamilyon. Ah, katako ko na pre. Oo, lagi. Mo na yung mga taong di yung kasaligan, pre. Sa akong pagsabot, mangwarta kinitawhanan ako. Ako ng 5 kamilyon. Ingon siya. Iya ko nung baon nun. Magpabaon siya 5 kamilyon. Tanyagin 2 kamilyon, pre. Kaya, di na ito pwede lugak-lugakan. Kaya maangin biya si Arnold na. Lagi sab na akong nagulan, pre. Si Arnold sa akong anak. Nabalaka yun kayo. Ako mapasaka ginang kaso. Mupiyait panginasta ko. Siguro magyod nga, musulti gina. Nga siya'y nagsugo. May tunay ni plano na nga. May tabo na. Karoon nga ang imong pangwartahon ng tawhana, pre. Lisod yung nakapugngan. Eh, kung dili siya na di mo tagaan, pre, delikadong kayo mong anak ka na. Marunong kayo na, giingnan na nakadaan. Delikado kayo na mga ignoranting baro. Kinira ba si Arnold, pre? Labihan na yun ka buryong sa utok ni Arnold. Gusto na ko siya, pre, nga. DPO na lang sa Tarok. Muna'y gustong Arnold, muna'y gusto niya may tabo. Iingnan na mo, nadili lang kita mo sugot anang mga ingon-anang mga paghiha, kay masamot magkagubot ang inyong pagpuyo. Kung ako pa nimo, patumani na lang ang tawhana, siyang gusto. Halas may mo gusto. Na, di ka mo gasto. Kunya, tuwas bilang buwan si Arnold. Kunya, kung siya masay garantiya na ng Tarok na makapugong isa sa kaso ni Tiban, ado na ba siya gahom na mahimo na niya? Mahimo man kuno niya ang pagbugnaw ni Tiban o may sulti niya. Mapabugnaw mo niya si Tiban aron di na kuno mupadayon pagkiha niya. O manipo niya. Ya. Sigurado gina. Mamayang pasalig. May pasalig man siya. Basta, naalang ko na'y tungas milyon, wa na lang itong 5 kamilyon. Basta may pasalig siya, nga, iya yung mapabugnaw si Tiban. Pre, nay, mora yun ako'y katambang ni mo, pre. Mitra santo nga pa na mapasakang kaso, pre. Daliago na. Kay oras na mapasaka na ganin ang kaso, pre. Delikado yun mo, anak.
Dinhi lamin nimo nag-atang na ikong. Noy, mga una ta. Una ba lang mo kay ako pa rin punan akong kinumpra. Ako pa rin hatod sa akong mga suki. Unya ra kay tabangan ka lang na magpamalit pag human atong pangaon. Unya na lang na. Mas mudaghan pa na imong kinumpra inibalik nimo. Kung kaya oy. Gamay grasya noy. Ato kita. Diharap ko na eh. Ay, suwat ay. Basahan ay gipada sa abogado. Gipahatod siya ang bata-bata. Kinsay nagpadaan ni nay? Ang abogado, gipahatod siya ang bata-bata. Basahan na, nakabasa naman ko na. Di aya. Kilir gid ning tawana. Duna da gisuhulan na espiya ang atong abogado Iban. Doon na gid lagi nay. Kay nay. Nawa basahara ko diri. Ngayon siya. Ayaw pagkumpiyansa tiban. Pagbantay gyud. Aw noon doon ako'y taong gisuhulan aron pagpaniid diha sa inyo. Makatabang na siya. Kay gani, siya mao'y nagtug-an ako nga mauna. Dunay nagpaniid nimo diha sa inyo. Maong di ta mo kumpiyansa. Kinahanglang magbantay gyud ka. Kay tingalig iyak ang tiwasan. Masuway lang gyud kang taruka ka. Makitaan gani ko na siya. Ibton ko na iyang dila. Unya ini guman ibalik na kog pasok sa iyang baba. Kinsa ka na yun? Di lang gyud tingali na magpakita nato ng tawana. Sige di lang. Pangutan-on lang yan akong abogado. Pero kani gyud tarok. Magkaatubang lami aning tawhana. Makatinlaw gid siya unsa ko kabangis. Ayaw lang pangitag-away Tiban. Ipaagi lang gid nato ang tanan sa husgado. Paagi na to sa balaod. Ipapriso ta ginang tawana. Bintaha gyud ang makapangandam tanay. Kay basig doon na to'y arma si Tarok. Kita waro ba gitawon ta? Lupig ta. Di ba doon naman to kay Tirador Tiban? Nakaigo gani kaglangga man to kausa. Ang damo na to tudo. Tirador gud taon ay magsilbi ba gud ng tirador. Kinahanglan ka na yung mubuto. Reventador! Sa rebentador sa Pasko. Kinahanglan na atay pusil, revolver. O bisag unsa mas may gani ka ng masinggan. Asa man to tumangita na dong? Ay na nagproblemahan ay makapalit raw niya ta ana. Mahal kay na dong. Kana si Ogis maunay maghatag na tog kwarta. Aron ipalit na to ana. Day. Bilang amo day. What's up? Nawan niyo day. Ang biday lang ihatag nimo ni ikong. Ay, Jesus. Adto na sa gawas. Ako ray hatag. Dara sir. 700 silado. Pabutas Oh, dara, day. Tay mo bayad. Ay pagkaw dayon. Pwera na. Hoy mo.
Cheat. Tawag na cheat. Day, Unsa man? napa mong ito'y sukli, no? Oo, naay 300. Bustir ako og kanang duha ka balbakuwa. Unsa pa? Tulog adobo. Mora. Hmm. Sige. Mag-bring house pag yung karake. Unsa, mister? Unsa man ay? Nanigdayin ka to. May kay ikaw og balbakuwa. Kana, oy, kana. Nay! Di mo niyo. Halipay. Unsa man eh? Ikong biya, pagpiyong biya. Amo na palipay ni mo, nga nidapig ka na mo. Nga dili mo kiya, Steven. Sa dihang mahilom na ang tanan, malinaw na, ugwan ay kiha, duna kay 50,000 dayon. 50,000 pieces. Iya di duta. Sayon na. Padlungo na ko, Steven. Ikong, siguro agad ha? Gaya ni, alipay. Siguro agad. Sir! Sir, napang order mo pa